May itan na sa laag ng butahan eh, oy. Hindi gusto ni mga ugaran ni itong gagyan. Ba, layuan ito ado. Layuan ado. Dayon na ta. Ya. Relax ra gid, boss. Relax ra. Kana timan-in yun na. Ang awa nagmuagi ron dre kay sultier ako. Ako rin doon ako rin bala na. Ako ay boss ninyo. Sige boss, sige boss, sige. Unsa lay kul? Kulang na nakanako. Dili. Ako yung barangay dire. Wala mo kabalo pinay dire. Kita ka na pira. Ako ano mga sakop diha. Maadi ako masakop. Wow. Kana tarong agilop para dito ka mapalo. Kamu ba? Gahe na gini mo dire ha? Ayo, kol. Relax ra boss, relax. Kari isa dili man di ka isa. Dili man di ka madalag ana di ay. Alay siguro dire ikaw na lang kung anaon be. Ikaw gahe na gini ay ka. Sorry boss. Sayo pamigdalan boss. Sorry. Tana. Unya wala may plano manghawa dayon, mangisog ko ron. Awon mamauli ra mi boss. Sorry kayo boss. Guniti din ko. Sorry kayo boss. Sorry. Maluwi kasi yung lawas mo. Run. Bagsak! Nakita mo! Tapaw. Dawa ka doon, mag-abot sa pondo. Abog kayo. Uy, boss, sakto, kinaka ka. Kung ngunit kutasan mo, Di pa reglan mi sa boss. wa si Waman kapailang nga, ako'y boss ninyo. Wow! Sino na marigla ninyo? Dulo ko bito dire. Ubi kayo lang to, boss. Te, muta, padulong sa dire. Padulong ito dire, buwari gito boss. Minawa na sila ron ha. Ganong gipariglahan mo? Wa sila makuha nga ako'y amo dire, ako'y gahe dire sa itong barangay. Ako ba nito? Ta. Sa boss. Minawa gini sila ron ha. Wa sila respetar na ako, gipariglahan mo nila. Wan, tanga! Alis sa mo dire, magsabot ha. Hoy tanga, isampit at tambusing no, ali na. Ako mga bata-bata, gipariglahan ito sa ubos. Gahe ko mo kay sila, wag na sila kailan ako nga kuwi gahe na sa barangay. Patay boss, mura ka to ginan. Isok ka sa barangay dito, boss. Minawag sila ron. Kamong tanga, Wan, bantayin na diha. Sige boss, ako'y bahala. Ikaw tanga ay pagtinanga ha. Tanga, pag tinarong og bantay ha. Tarong mo diha, tarong. Kita ka na oh. Isa. Kita mo na kalawanan. Kita ka na? Asa? Kana ba kana? No sila ba sila? Si Mauguro na nag-aatang nila. Ato si boss dito lakaw. Asa boss ka na? Oh, kita ka na? Na boss. Tarong og piso ninyo kay. Kanang inyong parigla nyo, gahe mo kay kay na. Pag-ihay ang gawas sa nilo. Pag-ihay ang gawas sa nilo. Kaya ito boss. Bus. Oh, man, dahil na nga, nangari diri o mga gahe iglaw. Ato. Nangari diri o mga gahe iglaw. Ato. Ito na tanan, mo na lang sa marigla nila. Wala gani na, bukay. Di ba ma sila gani ha? Di ba mao brang katong gitangan dito ganina? Oh, mao na boss. Nga nung nagkadaghan man na sila. Ano guro boss, murag grupo guro nila boss. Tangan ko sa nila ana ron boss. Ay, dili na ay kahadlok. Kabalo na ako sa ko kagay tong barangay di ba? Ay sali kay. Wow! Ikaw na misakto. Tadit suda. Mao na. Mao ni. Ano ka parigla ninyo? Mao gani ko. Mao gani. Mga gahe na gini mo. Mga gahe na gini mo. Oy, akong palo aha ako may gahe. Bay, di na gini maayo bay. Musibat kita kay wa untay karong sweldoan ni gud bay. Ikaw, nag-aalar gid na si boss gid. Mura ra ba si kasarang rabana perting daghanan, dagko ra ba gid kaayo nya. So may plano nimo? Ya, manibat ka bay. Ha? Kahit sa barangay ha? Isa man ka? Lisa. Sige boss. May padapin di. Ano man, boss? Lista ni kinsay nga na kining tawhana? Lista dia. Sa yung pangalan, kaya ito ilistari. Ruben. Ruben Pelido. Boloroso. Lumakaw ba na sa ikaw ba? Aray ko dire.